Lapu-Lapu City mabukas og bag-ong 300 bed isolation facility isip tubag sa nagsaka nga mga kaso sa COVID-19. Si Luan meron din sa report. Inanay nang giset up karon sa mga sakop sa crisis management team ang duha ka building sa senior high school sa Mactan National High School nga magsilbi na unyang ikaduhang isolation facility sa Dakbayan. Ang unang building maka-accommodate og 190 beds, diin 8 niini itagana sa infirmary kun kadtong mga COVID-19 patients nga may mga mild symptoms. Sa naasoing infirmary, i-set up ang mga life support system alang sa mga COVID-19 patients nga may sintomas. And above all, we will also equip it with technology. Nga bisan wa diha physically ang doktor, pwede siya mag-teleconsult. Samtang ang ikaduhang building maka-accommodate og 110 beds. Apan dili pa kini mabuksan hangtod maaprubahan sa konseho ang 20 milyones pesos nga budget alang sa suhulan sa mga doktor, nurses ug ubang mga staff nga muman unya sa facility. Lakip na niini ang pagkaon usab sa mga COVID-19 patients ug uban niining panginahanglan samtang naka-quarantine. Karong hapon na tukion sa konseho ang naasoing budget. Kaya nakita na mo kinahanglan nung gid ang doktor kay mukalit man og mubati ang pasyente. Uban na walay symptoms siya, mukalit lang. Mukalit na. With the kwan sa variant karon, mukalit lang. And we always anticipate for the worst. I hope that our city councilors, ila nang nakita, ila nang natanaw, we cannot afford nga doon na pay laing mamatay nga upunganon. So muna, naghangyo ta nila karon sa ato ang konseho. Nalamdagan ang ilang unahuna. Uban ni Philip Patricio o Rod Prado, Luan Merondina, Balitang Bisdak.